Sulod ni ining paring kakaadlaw, kami nga imong katawhan, nangandam sa among kaugalingon, diha sa pakiguli kanimo, Ginoo. Tungod sa among mga kalapasan, nagsimba kami ug nangalyupo, nga imo kaming kaluy-an, pasayloon sa among mga sala, ayaw ilingiw ang imong naong kanamo. Santo sa kami sa tanang panahon, naghinulsol kaming makasasala, andam kaming makiguli kanimo among Dios ug manluluwas, pusa ayaw kami biyai ug pasagdi, maluoy ka kanamong malapason.